po na ni si panawag. Uy! Ano sa man ba? Oh, hello! Oh, lugar mi karon. Ano man? Kinsa man ka? Ay! Ikaw din ni? I'm sorry mo karon. Oh, sige, oh, lugar ami. Sige, tawagan lang ako ang amiga ha. Pila mo kabuok? Oh, magdala kay kauban. Sige, sakto kayo. Namsugoy amiga diri. Sige, ari lang mo ha kay. Bagtol lang ka na mo. Sige, bye-bye. Update lang ha, og asa na mo. Sige, bye-bye. Ay, tama. Tawagan ako si Nicole. Oh, hello, Day. Asa mong kakaroon? Ay, nara ka tambayanan na to. Ay, makita Day na ako'y istorya sa imo ha. Kibaw man ko nga. Date ni Nini. Ay, nagmutanag good. Mga ikals ba? Sige ha. Mara ko. Istorya lang yun ako sa imo ha. Lagi. Ay, sige, ay. Padung na ko ha, padung na to. Sige, bye-bye. Ay, Day! Kumusta naman ka, Day? Oy, okay ra gyud taon, Day. Wala, kagawa pa na sa person daw. Dako nagiging kausapan, Day. Day, kay baw ka sa. Need yun na ito magpag-glow up. Kay baw ka, dagang kay mga ekals dito. Mga ducks, yung mga nito. Ay, Kay baw gyud ka, ana. hala, Day. Kadako na ni mo boat si Day. Uy! Day, need yun na nato, Day. Kay baw na ka, pag ginay types mga ekals dito. Wala. Gusto yun na sa mga e-calls. Oh, Day, dapat lang. Hala, Day. Nida ko lagi kag maayo ron, mas muladyo naman ka. So, yun na, Day. Kaya baka nakasa kong trabaho. Karong iyo kalugar no, kay walay dunggo nga barungoy sa pantalan. Kay bagyo baya no. Sus, Day. May pag-imo na lang ng undangan imong trabaho nga si panghalog barungoy. Okay, Day. May pagmukuyog na lang kanako, Day, sa trabaho para mas figure na imong body balik mo para mas muimal pa jud kag maayo. Ay, sis, Day. Don't worry, Day. Lamig man gihapon. Agnoon pod. Ay, sa Day, na ako i-chika ni mo. Hala, uy, unsa man na? Katong ganyan akong gitawag sa imo nga ba? Benefits makadaan na, Day. Ay, sobra pa, 100% Day. Mga emails kay itong mga makiya day mga muscle kaayo. Hala. Day, di na kita palabig dugay, Day. Kay padung may beto sila. What time man di mo makita? Ay, mga old 11, 13 ba siguro to, Day. Or 12 ba tingin mo. Sige, Day na, di na palabig dugay, Day. Kay padung na to sila. Naman ka na siya kauban, Day. Lain sa tayo o ikaw na. Ay na, Day. Dax. Nindot kayo na, Day. Sobrang pa, Day. Di kita palabig palangi, Day. Ito na, Day. Sige, Day. Saan mo? Magdalik sa Day. Nindot kayo to. Ala, Day. Uy, unsa na maring oras, Day? Wa pa lagi sila. Sus, ay kabala ka, Day. Happy na turon kay mao man among sabot karong oras sa May unta, no? ala, Day. Sila man ang nagdangalang, Day. Sila Ala, na, Day. Day. Bet lagi na ako ang gaway. Feel na ko. Ducks kayo na. Ay, yung kilabti, Day. Ako, anak, Day. Mao na katong katawag ni mo. Maun, Dax, kaya, Day. Naman si Kuyo sa uka imuha, alam na. Dax. Kanang gapulong. Dax, kaya, Day. Kamamahay. Sige, ko na nga ako. Sige, Day. Marag emal sa kayo mo. Uy! Kaya ka makwarta dato ka? Kwarta lagi ta ato. Atay, wala ba ko yung sapatos so hapit ng ligas na tuwa? Kwarta lagi ta ato. Hindi ako bahala ni. Laro, saruan ha? Lagi. Apa? Kita ka nang duha. Mana ka na?
Oh, murag mauna na sila. Ako ng puti na. Murag kwartahan na na. Lagi din madaw-daw ni. Kasi yung katawag ito. Kanagong ron gapuwag ito. Atay ako ng puti na. Atay ko ng katawag yung rampo nag-howler. Ay lang naman, kwarta mataan na eh. Basta kuha ng puti na. Imuha ng katawag. Sige, good. Hi girls! Hi mga baby boy. Buang! Dodong! Nicole. Kaya, Liana. Gahi lagi mo kamot. Gahi buka na. May gahe ba? You know na. Si sis. Ano na sis? Ayaw pala bigkahat. Lingkod sa mo diri oh. Ano? Bigkat sa... Oo, sam na kamot. Yara, negosyate sa ta. Wanay libre ron, di ba daw? Oo, oy, ay libirot. Mahal lang yung palitunon. Bawat katas, may katumbas. Bitaw day. Ay palabi ka harsh da good nya. Naam ka kanina. Ay sis, day. Ay kabala ka, day. Ibaw ka di ba kung ako itong masundwa itong adlaw. Don't worry, day. Nya, so may iwat na to. Tara, bunal. Good luck sis. Sis, enjoy. Agay! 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 Atay. Sabi na kong grasya, disgrasya yun. Tay, abay na kung makapahimus ko. Ako man yung gipahimuslan. Das kulubot ko eh. Atay, ba't mong bayad ka kuntak eh? Sabi na kong subad ng problema to. Tay, di bagid. Problema ka. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang So, what's up mga skalawag? So, it's time to shoutout mga skalawag. So, shoutout dumi kang Tabaghak TV. Shoutout kang BG Talks TV. Shoutout kang Night Place. O shoutout kang Bernie Arellano Traya. O, shoutout tayo sa Traya Family o Arellano Family Diaz Tabonok. Tabayalan. So, shoutout po rin ko kang John Cyril Pusi, kang Joaina Culyamar Avila o kang Patring nga na daw sa Danau. So, shoutout po rin ko kang Robert Duran, kang Junior Andayan, kang Rene Jean Rus, o kang shoutout ay kang Friends Mill Nudalo from Badja, Olivo. So, shoutout nyo tarang guys. Ug shoutout kang Marlon Pipito, ug siyang anak nga si Rufisa Pipito. Ug sa iyang mga pamilya nga padayog suporta sa mga. So, salamat kayo. Thank you kayo guys, thank you kayo. So, sa katong gusto pa-shoutout, so just comment lang mo mga kalawag sa mong mga social media accounts sa YT ug sa Facebook. So, sa katong wala pa rin ka-subscribe, so please me subscribe ug hit na lang yung notification bell para ma-update mo sa mga kabuang. So, tabay lang tabans! It makes you laugh!